mo Dios gihugasan, pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka, pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo, ang tanan na mong kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan, pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka, pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na mo nga kasing-kasing, pagasimbahon ka, Jesus, pagasimbahon ka, Jesus, pagasimbahon ka, Jesus. Aduna ko'y pagigistorya sa akong higala. Nangutana siya sa kuha mahitungod sa unsa man kini ang matuod or tinuod nga gugma or gitawag nato og kaning true love. Ingon siya tungod kay ato nakita sa kalibutan nga diin usahay mga batan-on is naay uyab-uyab and then pila ka tuig sa ilahang relasyon, may kaglima ka tuig tapos nagbuwag dayon. Tapos ato dayong i-label nga dili siya true love. Apan ang pangutana, unsa man jud ang true love? Nagpasabot ba pod nga din sa dugay ninyo nga relasyon tinuod pud na nga gugma ang inyong gipakita sa matag usa? Kung ato makita diri sa panghitabo nato karon nga din dili tanan nga nagkuyog is naa gihapoy matuod or tinuod nga gugma. Apan atong pagatan-awon diri unsa ang gi-mention, unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo mahitungod sa unsa man kini ang matuod or tinuod nga gugma. Kung ato siyang tubagon sa simple kaayo nga tubag, ang matuod nga gugma, una sa tanan, gugma nga gikan sa Dios, panduha, gugma nga inubanan sa buhat. Sama ra pud kini sa ato ang pagtuo. Ang atong pagtuo gina-mention sa kanunin nato gibalik-balik sa ato nga series sa libro sa Santiago. Pipila ka mga Domingo na ang aniagi nga din ang ato ang pagtuo patay kung wala or dili inubanan sa ato ang binuhatan. Magunsa ka man or magunsa man kung mituo ka niining butanga, apan wala pud nakita sa imong kaugalingon or sa imong isig ka binuhatan nga diin unsa imong gituuhan wala makita, like moingon tag Kristohanon kita, apan sa ato mga binuhatan is nakita sa ubang tao nga ang binuhatan is dili pang Kristohanon. So patay ang tanan natong gisulti kung wala kini buhat sama kini siya sa mga gugma nga atong paghisgutan karon. If naamoy Biblia, palihog abli diha sa libro sa Lucas, kapitulo 10, bersikulo 25 hangtod sa 37. Balikon ko sa libro sa Lucas, kapitulo 10, bersikulo 25 hangtod sa 37. Mao kini siya ang sambingay mahitungod sa maayong Samarianhon.
Akong basahon diri sa balaang pulong sa Dios na gaingon, bersikulo 25, unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong hunahuna, o higugmaa ang imong isigkataw ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus. Husto ang imong tubag, buhata kana ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto sa magtutudlo sa balaod, nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagayud siya kang Hesus. Kinsa ba di ay ang akong isigkataw? Si Hesus mitubag, mayo sa katawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, o gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihibuan nila siya, gibunog, o gibiyaan nga himalatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitanaw siya sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana ug nahiagi sa tao nga tulisan. Sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya o gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan. Ug didto iyang gialimahan. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Atimana siya og inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Og si Jesus mitubag, si Jesus mitapos pagingon, karon sa imong unahuna kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isigkataw sa gitulisan. Kinalasan nga bersikulo, ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya or kadtong maayong Samarianhon. Si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Magampo kita. Ginoong Dios nini nga taknaa, o Dios salamat Ginoo sa imong mensahe nga amo ang pagatun-an karon. Kami Ginoo nagahangyo sa padayon Ginoo nga pandihok sa imong balang espiritu nga diin padayon magaabli sa matag usa ka hunahuna kakasing-kasing nibisan sa matag dalunggan nga namati naminaw karon nga din ang imong mensahe Ginoo among masabtan, among makuha nga diin among makinabuhi sa among tagsa-tagsa kinabuhi nga din samtang maglakaw kami niining danlog nga kalibutan, magatan-aw kami sa imong mga saad, magatan-aw kami sa imong pulong nga diin ikaw o Dios ana kanunay. Ug salamat Ginoo nga diin among masabtan Ginoo kung unsa imong mensahe niining adlaw. Nibisan ako Ginoo sa ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamita ang ako mga ngabil sa pagsulti sa kamatuoran, sa pagsulti sa imong mensahe, sa imong pulo ngadto sa imong mga katawhan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Balikon ko, magpakita kita og unsa man ang matuod nga gugma. Mo nang atong paghisgutan karon nga diin kung ato makita sa atong nabasa kaganina, ato makita diri ang magtutudlo sa balaod. Kung ato makita ang iya nga pagtuo is gitawag nato siya og Judaism. Kaning Judaism is nagkinahanglan og buhat o nagkinahanglan og pagtuman sa balaod ang kaluwasan sa tao. So dili ta moingon nga din ang tao is maluwas na kung naa siya pagtuo ni Kristo. Sa ilaha is dapat mutuman ka kung unsa ang nahisulat sa daang kasabutan, unsa ang nahisulat sa Ten Commandments, unsa ang nahisulat sa libro ni Moses, diha sa Genesis, sa Exodus, Leviticus, Numero, ug sa Deuteronomio. Ato makita diri nga dindaghan kayo ang mga balaod na hisulat didto nga diin pahimangno og kanabang
gustong ipaabot sa Dios especially or ngadto sa iyang katawhan sa mga Israelita. And then kani nga balaod is kung ato siyang tan-awon, kung mayngon kitag mga Hudiyo, gikan pa lang sa ilang pagkabata kani mga Hudiyo or kanang kabalo na sila or nakamatngo na sila og buot or makabalo na sila musulti is ginatudlo na silang ginikanan ang kaning balaod or ang kaning balaang kasulatan. Munang dili ta matingala sa mga Hudiyo nga diin ang balaod or ang pipila ka libro sa daang testamento is na memorya gid nila. Like memorize gid chapter 1 hangtod sa kinalasang na chapter. So mo na nga diin dagan sa mga magtutudlo sa balaod niining panahona is kumoingon sila nga si Kristo Dios is ganahan sila nga ilahang bitikon si Kristo. Ganahan sila nga din ilahang tuison kung unsa man jud ang pagtuon ni Kristo. Ilahang gusto nila nga murag mapakita nga din sila mo isakto ang mga magtutudlo sa balaod tapos si Kristo maoy sayop. Ug man ang usa ka magtutudlo sa balaod niining panahona is miduol siya kang Hesukristo og nangutana siya. Sa iyang pagpangutana dili sa ingon nga din gusto siyang makat-on. Actually ang pagpangutana niya niining dapita is gusto niya sulayan si Kristo. Lahi man ang nangutana ka nga ganahan ka makat-on, hilabi na gayud sa kaning mga estudyante sa especially sa klase sa Zoom or sa physical. Kana bang ganahan ka nga mangutana sa imuhang maestro tungod kay ganahan ka makakat-on o di ba ka ganahan ka mangutana sa imuhang classmate tungod kay nag-expect siya nga diin siya wala kabalo tapos ikaw kabalo na kang daan sa tubag tapos mangutana ka niya para ingnon nga mas nakabalo ka kisa niya tungod kay di siya katubag ni ana. Mao na siya ang batasan niini nga magtutudlo. Mingon siya, magtutudlo. Unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Or unsa may dapat akong buhaton para makadawat ako sa kinabuhing walay katapusan? Nangutana siya ni Ginoong Hesukristo. Kung ato siyang tan-awon, kining magtutudlo sa balaod, grabe kayo ni sila ka-eksperto sa mga balaod. Kung ato makita nga din, kini siya is daghan kinig mga tao nga, di ba kaha nga iyahan ang gipang sultihan or ubo sa iyaha. Magtutudlo siya sa balaod, it means nga daghan na kay siya katawhan nga iyahang ginasultihan. Ug mo ning panahon nga gusto niyang sulayan si Ginoong Hesukristo. Apan, kung atong tanawon diri, ang iyang pangutana sa bersikulo 25 hantod sa 28. Og naapod siya pangutana sa bersikulo 29 hantod sa 35 mahitungod sa kinsa man jud ang kaning akong mga silingan or akong isig katao. Apan nato nakita diri nga diin duha ang iyang pangutana apan ang nakanindot diri is gitubag pud siya ni Ginoong Hesukristo og usa ka pangutana nga siya mismo makahinuklog kung unsa ang tubag pinaagi niining pangutana. Ningon si Ginoong Hesukristo sa bersikulo 27 26 atong basahon, si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, og giunsa man nimo kini pagsabot. Pangutana, apan mitubag siya sa bersikulo 27, ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong kusog, og sa tibuok mong nahuna, og higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Siguro daghan sa mga pastors nga din grabe kayo mo discredit or grabe kayo mo sira niining mga magtutudlo sa balaod nga murag as if nga wala sila paghigugma sa Ginoo nga murabag dili jud seryoso ang ilahang pagpangalagad sa Ginoo. Kung ato siyang tan-awon kaning mga magtutudlo sa balaod is grabe gid kaayo ni sila kaseryoso sa ilahang pagtuo sa ilahang gibarugan. Kung mayon ganitag tradisyon or mayon ganitag gitawag nato sa atong panahon karon nga ministry, grabe kay ni sila mga ministry. Grabe kay ni sila og mga pagpaningkamot, grabe kay ni sila pagtuon sa pulong sa Dios. Grabe kay ni like daghan kay sila mga na-memorize. Kung atong tanawon diri, kabalo siya sa tubag kung unsa ang pangutana ni Ginoong Kristo.
Nga din nangutana si Ginoong Kristo unsa ang giingon sa kasulatan, nangutana siya nga din giun sa man kini nimo pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod siya lang pud ang mitubag. Akong gi-mention ka ganina nga din kining magtutudlo sa balaod is nasayo na gid sila unsa ang sulti sa daang kasabutan. Ang iyang tubag nga diin higugma ang Dios sa imong tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog. Kaning tanan is nakita siya sa libro sa Deuteronomy sa kapitulo 6, bersikulo 5. Og naingon nga diin higugma ang imuhang silingan isip paghigugma sa imong kaugalingon. Makita gihapon nato sa Leviticus kapitulo 19, bersikulo 18. Kani siya is nakita sa Old Testament o kani siya is gitubag sa magtutudlo sa balaod. Gusto ipasabot nga di nasayod siyang daan unsa ang pagabuhaton. Apan, ang nakasukwahi lang niini is nasayod siya unsay gisulat sa pulong sa Dios o unsay nahisulat sa kasulatan. Apan, wala nakita sa iyahang binuhatan. Og mo na ang pangutana, unsaon man pagpakita unsa ang tinuod, unsa ang tubag kung unsa ang tinuod or matuod nga gugma. Ang gugma is nakita. Balikon ko, nakita sa binuhatan. Kumayunta nga nahigugma ta sa atong isig katao, nakita sa atong binuhatan. Kumayunta nga, pastor, nahigugma man ko sa akong isig katao, dapat nakita pod sa atong binuhatan. Kabalo ba ta muhatag sa mga nanginahanglan? Kabalo ba ta maluoy sa mga nagkinahanglan og kaluoy? Kabalo ba ta mosulti sa mga tawo nakabuhat og sayop sultihan ato siya nga diin mapaduol mabalik siya sa Ginoo? Ni-share ba ta sa pulong sa Dios ngadto sa ubang tawo? Tapos mayngon ta nga nahigugma ta sa Dios. Dili man ulahi ang tanan, wala man natapos ang tanan, sanglit nga buhi pa ta naata niining kinabuhia. Anatay walay limit nga walay katapusan nga tsansa sa pagsulti sa pulong sa Dios ngadto sa ubang tao. Pagpakita nga nahigugma ta sa Dios. Kung ato makita diri, dili tanan Kristohanon, dili tanan tao nga miadtog simbahan luwas na. Wa nagpasabot nga din sa mga tao nga nakaila ni Ginoong Kristo luwas na. Wala nagpasabot niini. Wa nagpasabot nga din sa mga tao nagawa sa ilang abil nga di nakaila sila sa Ginoo, ningon sila nahigugma sila sa Ginoo, sapat or igo na ning tanan nga moingon luwas na siya. No, it is not. Dili kini siya mao ang timailhan nga luwas na ang tao pinaagi kung unsa iyang gibungat sa iyang mga ngabil o sa mga baba nga di iniingon siya nga luwas na siya. Dili. Apan kini makita sa binuhatan. If moingon kita nga nahigugma ta sa Dios, ang atong binuhatan is nakita pod nga naa ang paghigugma sa Dios. Nga nakita pod sa ato ang mga isig katao kung unsa ang tinuod nimong binuhatan nga nahigugma ka sa Dios. If moingon tag Kristohanon kita, dapat nakita pod sa mga tao nga Kristohanon kita. If moingon ta nga diin nakaila ko sa Ginoo, dapat makita sa mga tao nga naa jud kay Ginoo sa imong kinabuhi, dili tungod kay ang imong binuhatan murag walay Ginoo. Kung ato makita diri, ang magtutudlo sa balaod, gusto pa siyang masayod or gusto pa niyang suwayan si Kristo kung unsa ba jud or kinsa ba jud ang iyahang isig katao pinaagi niini nga makita kung unsaon pod niya pagbuhat kung unsa man ang iyahang gitubag sa bersikulo 27. Mao na nga diin ningon si Kristo sa 28, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Sa bersikulo 29, nangutana pod ang magtutudlo sa balaod mahitungod sa kung kinsa ang iyahang mga silingan or kinsa ang iyahang isig ka or isig ka tao. Sa bersikulo 30 hantod sa bersikulo 36, ato makita diri ang storya sa katong maayong Samarianhon nga diin una nayo sa ka pari nga diin nakakita sa taong gitulisan apan miagi siya sa pikas daplin, nayo sa kalibita nga diin nakakita miagi siya sa pikas daplin, apan niining Samarianhon, kaning Samarianhon ug kaning mga Hudiyo is dili sa ingon nga maayo ni sila og buot. Actually, ang Samarianhon ug mga Hudiyo is away ni sila. Tungod kay mga Hudiyo moingon sa mga Samarianhon or kani mga Samarianhon mao ni gitawag natong mga hintil. Moingon sila nga din kamo dili mga Hudiyo, pasabot niya na kana nga pulong, moingon sila kamo dili Hudiyo, pasabot niya na wala mo'y labot sa saad sa Dios sa amo ang mga katigulangan, like saad sa Ginoo kang Abraham, kang Jacob, kang Isaac, nga diin panalanginan sila
Ngayon ang Dios magapanalangin sa ilang nga nasod, ang Dios magapanalangin sa ilang nga kaliwat. Kung kamo mga Samarianhon dili mo pure mga Hudiyo, wala mo'y labot sa saad sa Dios. Mo na pasabot ni ana. Mo na nga diin tan-aw sa mga Hudiyo ngadto sa mga Samarianhon is mga hugaw. And then ang mga putli is kanilang mga Hudiyo. Tungod kay moingon sila, kami ra mga Hudiyo mao ang luwas murabag sa atong panahon karon moingon amo arang relihiyon ang tinuod or ang amo arang relihiyon mo'y makalawas sa bisan kinsa nga musod sa among simbahan, like mura-murag ingon ani nga prinsipyo sa mga Hudiyo. Apan atong tan-awon diri nga diin unsa man jud or kinsa man jud ang atong isikataw ug unsa man jud atong buhaton pagpakita nga nahigugmata sa atong isikataw. Ato makita diri bersikulo 31 hantod sa 32. Ang matuod nga gugma gipakita sa pagbuhat na walay pagbalibad ug walay daghang mga rason. Lisod magunang mitabang ka sa imong isikataw tapos murag maabot ang panahon nga nalain siya nimo tapos moingon ka nga gitabangan biya ti ka sa una, di ba? Like nahimo nga batasan sa tao nga kusog kay mangwinta. Like moingon tag sa magtiayon or moingon tag sa manag-uyab. Ang matuod nga gugma is nibuhat ka or nihatag kag usa ka butang sa iyaha tungod kay nahigugma kaniya. Dili tungod kay nagunahuna ka, mahala ni, di lang ko mupalit ani. Murag yun ana. Like if tinuod ka nga nahigugma gid sa iyaha, if makaya nimo maski unsa na siya kamahal, is di gid ka magduha-duha. Nga maski naa kay savings, naa kay alkansiya, book on jud to nimo para mapalit kung unsa nang butang nga mahatag nimo sa imong hinigugma, di ba? Andin maabot ang punto nga moingon kag mangwinta na ka nga, gipalitan biya ti kag kuan. Yeah. Like sa man nag-uyab siguro karon, if ingunana man siguro ang mahitabo niyo sa umaabot, siguro sa panahon nga mag-date mo, tigumata ng resibo nga diin ko magbuwag mo, at least magbahin mo daan kung unsa man ang kuwang o unsa man ang sukli, di ba? Sumawa na siya. Ato makita diri nga diin ang tinuod nga paghigugma is makita nga nibuhat ka apan walay pagbagulbol, walay daghang istorya, walay daghang rason. Kumutabang ka, mitabang ka. Panduha, bersikulo 33, ato makita diri nga din ang tinuod nga paghigugma makita sa binuhatan ug ana ay pagka maluluyon or mubati kag kaluoy or naa kay tinuod nga pagbati niini. Ato makita diri nga diin bersikulo 33, apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana og nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Ang matuod nga gugma is makita nga tinuod ang pagbati. If may nga nahigugma ta sa Ginoo, tapos wala ta mipakita og kaluoy sa ubang tao, siguro na'y problema ni ana nga din, tinuod ba jud ang atong gugma sa Dios. If natay paghigugma sa Ginoo, tapos ang atong kalipay is dili gihapon ang Dios, siguro na ay problema sa atong paghigugma sa Ginoo. Tungod kay basin nahigugma ta sa Ginoo, tapos ang atong kalipay is naa sa kalibutan, na ay problema sa atong relasyon sa Ginoo. Ang gusto na ko ipaabot, mayon tag babae og lalaki na ay relasyon. Tapos mayon ang lalaki nga naatay relasyon karon, pero ang akong kalipay is siya or katong lain. Nabay problema sa relasyon? Wala. Klaro kayo nga naay problema sa relasyon. Mayon ta nga nahigugma ta sa Dios, apan ang atong kalipay is mga butang nga dili sa Dios. Naay problema ang atong relasyon sa Ginoo. O kana nga problema is kinahanglan nato siyang i-evaluate, kinahanglan nato i-check nga diin moduol tas Ginoo mga itagtabang sa Ginoo. Lord, please, kung unsa man ang mga rason nga diin nabugnaw ko sa pagpangalagad, nabugnaw ko sa akong relasyon sa imuha, Ginoo tabangi ako nga mabalik ang kainit sa akong pagpangalagad, mabalik kainit ang akong relasyon sa imuha. This is a serious matter nga diin ikaw mismo mo'y moduol sa Ginoo nga Lord, please tabangi ko. Duol sa Ginoo, pangayog tabang sa Ginoo. Sa bersikulo 34, makita na to nga diin ang matuod nga paghigugma makita sa binuhatan og makita pod pinaagi sa paghatag.
O sa ato mabasa sa 34, midol siya kaniya, o gibabuan niya glana og bino ang iyang mga samad, o gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tao sa iyang hayop, o gihatod ngadto sa usa ka balay, balay abutanan, or balay nga din agto siya tambalan, o didto iyang gialimahan siya. Ato makita diri, ang tinuod nga gugma, balikon ko, is makita sa binuhatan, ug makita pinaagi sa paghatag kung unsay makaya nimo or unsay panginahanglan sa uban. Siguro mo kaingon ta nga diyan ang atong paghatag sa atong mga minahal sa kinabuhi. Wala lamang nagpakita or sa mga tao, wala lamang nagpakita pinaagi sa lapianon nga bahin. Di ba? Pwede kita makahatag ngadto sa atong isig katawo. Ang pinaka-importante mao gini siya ang atong relasyon gugma sa Dios ngadto sa ilang kinabuhi. Tanang butang nga naa sa kalibutan mahanaw mawagtang relasyon, mawagtang matapos, kinabuhi nato matapos. Tanan ay utlanan, tanan matapos, apan ang Dios mismo is dili siya mawagtang, dili siya matapos, ana siya kanunay. Ang pinaka-importante nga atong mahatag sa ubang tao ang relasyon sa Dios ngadto sa ilaha. Nga sila mismo makabaton og relasyon sa Ginoo. Ni bisan mo biya sila niining lawasnon nga or niining nga kalibutanon or kalibutan, ato makita diri nga diin magpabilin siya nga din ana ay relasyon sa Ginoo, kuyog siya sa Dios hangtod sa kangturan nga ana ang tinuod nga kalipay. Ato makita diri ang pinaka nindot natong mahatag sa uban, balikon ko, mao ang Dios mismo. Mao na nga din if ikaw ginikanan nga naminaw ka karon, na kay anak nga wala pay tarong nga relasyon sa Ginoo, sultihi siya mahitungod sa kaluwasan. Sultihi siya mahitungod sa gugma sa Dios. If ikaw na kay ang mga minahal sa kinabuhi nga wala pay relasyon sa Ginoo, sultihi sila mahitungod sa gugma sa Dios. Mingin kag maulaw ka or basin malain sila or basin unsa, mao ni siya. Ayaw kaulaw sa pagsulti sa kamatuoran ngadto sa mga minahali mo sa kinabuhi. Tungod kay ang Dios may tagiya sa kinabuhi. Wala ta masayod kung kanusa sila kuhaon sa Dios, apan nindot kayo mismo nga din sila pod makabaton sa tinuod nga kaluwasan, makabaton sa kinabuhing walay katapusan, sa kinabuhing dayon. Mao ni siya, if tinuod ka nga nahigugma sa imong isigkataw or mga minahal sa kinabuhi, then dili ka magduha-duha sa pagsulti sa pulong sa Dios or sa gugma sa Dios ngadto sa imong isig ka magtotoo or ngadto sa imong isig kataw or ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi. Kana siya pagpatuod nga nahigugma ka, pagmatuod nga nahigugma ka sa ilaha. Again, sa ikaw is pwede ka makahatag kung unsay naa sa imuha kana pagpamatuod nga diin nahigugma ka sa ilaha. Bersikulo 35 is ang tinuod nga gugma is nakita sa binuhatan og paghatag og sakripisyo. Ang gugma is ana siya sakripisyo. Kinahanglan kang maningkamot, kinahanglan niyo siyang paningkamutan tungod kay dili tanang adlaw okay ang dagan sa relasyon. Nay panahon nga diin kinahanglan ka mangayo og pasaylo or kinahanglan ka mosulti og sorry bisan kabalo ka nga diin ang imong nga partner mao ang sayop, di ba? Kinahanglan na siya naay sakripisyo. Nay panahon nga diin kinahanglan kita mo sakripisyo tungod kay dili okay or dili nindot ang dagan sa maong sitwasyon. Kinahanglan og sakripisyo. Ang atong relasyon sa Ginoo is kinahanglan siya og sakripisyo. Kinahanglan siya og sakripisyo nga kinahanglan ka mobiya sa daan nimo mga binuhatan. Kinahanglan ka mobiya sa naandan nimo mga binuhatan. Kinahanglan ka mobiya sa kung unsa man ang mga sayop or mga kalipay nimo nga dili diha sa Dios or mga sala nga kalipay nimo nga dili sa Dios. Kinahanglan ka or andam ka mobiya niini. Tungod kay nga naman, kinahanglan siya og sakripisyo. Mao ni siya ang tinuod nga gugma. Kung ato makita diri, if ever dili man nimo kaya nga mobiya niini mga butanga kalipay sa kalibutan or maglisod ka man pagbiya niining mga butanga, pangayo og tabang sa Dios. Duol sa Ginoo, Lord, please tabangi ko. Maglisod ko Ginoo og biya niini. Kung ako lamang ang mo decide, ako lamang ang magbuot, Lord, tabangi ko og balikon ko. Ang kausaban sa tao wala nagikan sa imuhang desisyon nga makaya nimo. Ang kausaban sa tao wala nagikan sa mga tao. Ang
Ang kausaban sa tao wala nagikan sa kalibutan. Ang kausaban sa tao gikan sa tabang sa balang Espiritu Santo nga mag-usab sa imong kinabuhi, kinailadman sa imuha, nga diin ikaw mismo mausab pagpakita nga kini buhat og lihok sa Dios, nga diin ganahan pug kang usbon sa Ginoo. Usahay man gud mo ta, Lord, ganahan ko nga usbon ko nimo Lord, pero usahay magpanagana pud ta nga mausab ta tungod kay di ta ganahan mo biya sa mga butang nga nas kalibutan or mawili pagbiya sa mga butang sa kalibutan. Ayaw taon. Mao na nga diin sa kinalasan si bersikulo 37 ato makita diri nga diin ang tinuod nga gugma makita sa binuhatan ug makita sa resulta. Ato makita diri kinalasan nga bersikulo ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Sama sa iyang gibuhat. Mga igsoon ko diha sa pagtuo, ang pangutana sa maong magtutudlo sa balaod, nangutana siya, unsaon man ako para ako makabaton sa kinabuhing walay katapusan o kinabuhing dayon. Sa ato nga panahon karon, unsaon man ako para ako maluwas. Niingon siya nga din, maluwas ba ko pinaagi sa pagbuhat og maayo? Maluwas ba ko pinaagi sa pagsimba? Maluwas ba ko tungod kay sige ko appeal og prayer meeting or Bible study? Maluwas ba ko tungod kay grabe kay ko kareliyoso? Maluwas ba ko tungod kay nanghatag ko sa mga kabos? Maluwas ba ko tungod kay maayo kay kong tao? Maluwas ba ko tungod kay grabe kayo na kong luhod ngadto sa altar sa bisang asang simbahan? Maluwas ba ka bisan taga minuto pa ka nagdagkot sa bisang asa nga altar? Maluwas ba ko kung ingon ana ang akong binuhatan? Dili ug dili gayud. Ang gusto ipasabot sa Ginoo, kung tinuod ka nga nakaila na higugma sa Dios, imong buhaton unsa mga butang nga para sa Dios. Nagpasabot niini nga dapat tinuod nga nakaila jud ka ug tinuod nga naa kay relasyon sa Ginoo. Nga diin nga walay pagbagulbol, nga diin higugma ka sa Dios, walay pagbalibad, nga diin anaa ang tinuod nga pagbati, nga diin nihatag ka kung unsa ang panginahanglan sa uban, nga diin andam ka mo sakripisyo para sa Dios, nga diin makita pod sa resulta or makita sa imong binuhatan. Mao ni siya ang tinuod nga gugma og matuod nga gugma. Ang tinuod nga paagi nga makahatag og kaluwasan sa tao, dili ang paagi sa tao, kundi ang paagi sa Dios. Ang paagi sa Dios si Ginoong Jesucristo namatay nga ibabaw sa cross para sa kapasayloan sa mga sala sa tao. Ug miingon siya, si bisan kinsa nga motuo ug modawat sa anak sa Dios, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nagkinahanglan kini siya og pagtuo sa unsay gibuhat sa Dios. So ang kaluwasan karon ato siyang simplify. Ang kaluwasan karon dili kung unsa ang imong mabuhat. Ang kaluwasan karon is kung unsa ang imong pagtuo sa gibuhat ni Kristo. It means or sa pasabot pa niini, mutuo kita kung unsa ang gibuhat ni Kristo ug atong tuuhan si Kristo ug atong dawaton si Kristo ug mao na siya ang tinuod nga kaluwasan nga si Kristo maabot sa imong kinabuhi ug mao na siya ang kaluwasan. Dili tungod kay unsa ang imong nabuhat, kundi dili unsa ang gibuhat ni Kristo ug si Kristo na sa imong kinabuhi kana ang kaluwasan. Ug mao na mangutan nako, anaa ka na ba'y relasyon sa Dios? Anaa ka na ba'y relasyon ni Ginoong Jesucristo? Mingkag na ako'y relasyon akong gidawat si Kristo sa pila ka tuig nga niagi. Apan karon dili na ko feel nga luwas ako. Siguro na atay kinahanglan nga i-check sa ato ang pagbati karon. Mao ni siya ang pinakaseryoso nga butang, especially sa mga walay relasyon sa Ginoo. Panduha sa mga tao nga nag-expect sila nga luwas sila pero sapagkat tinuod dili diay tungod kay nagduha-duha sila, if mamatay sila karon langit ba ako or unsa kay decision sa Ginoo. Mao ni siya ang panahon na nga diin, if ikaw wala pa kay dili ka sure nga naa kay relasyon sa Ginoo, ako'y kasulti pinaagi sa pulong sa Dios. Paggahin og oras nga din ikaw lang usa nga din imong angkonon at ubangan sa Dios, Lord, nakasala ako. Ang kuna nga din nangayo kag tabang sa Dios. Ang kuna nga din si Kristo naghatag og solusyon. Ang kuna nga din mangayo kag pasaylo sa Ginoo sa tanan nimong nabuhat nga sala, ug ang kuna ug dawata si Kristo isip Ginoong Dios sa imo nga kinabuhi. Kini mao ang buhata. Ug sa mga tawo
nga diin nakadungog karon nga diin tan-aw nimo nga naa kay relasyon sa Ginoo pero nagduha-duha ka if luwas ka ba or dili. Pwede ra jud nga diin mo balik ka sa Ginoo. If nidawat naman ka sa Ginoo sa una, ang imong buhaton karon is imong i-recommit pagbalik or imong ibalik or i-renew kung unsa man imong commitment sa Ginoo. Pwede ka mo duol sa Ginoo, Lord, I know Ginoo nga di nadawat na tika isip Ginoo manluwas sa akong kinabuhi sa una. Seryoso ko ato Ginoo, kinasing-kasing to na akong gibuhat. Apan karon Ginoo is nabugnaw na kayo ko, dili na ko ma-feel Ginoo ang imong presensya, di na ko ma-feel Ginoo imong gugma. Lord, please tabangi ko. Tabangi ko nga mabalik ka init ang akong relasyon sa imuha. O karong panahon na Ginoo akong ibalik o recommit or i-offer na ko pagbalik Ginoo ang akong kinabuhi sa imuha. O kanang adlawang gi-offer ang imong kinabuhi o gi-recommit ang imong kinabuhi. Kanang adlaw timan ipo na siya. That is your recommitment or commitment sa Ginoo nga diin nagseryoso ka pagbalik sa imong relasyon sa Ginoo. Mao na nga diin sa matagusa sa atong kinabuhi. Kamangutan na taon sa ang tinuod nga gugma, akong gi-mention kaganina, ang matuod nga gugma is gugma nga gikan sa Dios. If moingon ka nga diin ganahan kag tinuod nga gugma sa inyong relasyon sa imong nga kapari sa kinabuhi, pangita ang gugma sa Dios ayon pangita ang gugma sa kalibutan. If moingon ka ganahan kag gugma sa imong pamilya nga diin nindot ang dagan sa imong pamilya, tinguha nga din ang gugma sa Dios mo masentro sa inyong panimalay dili tungod kay ang gugma kung unsa ang pamalakad sa kalibutan. If nagtinguha kag tinuod nga gugma if moingon kag ikaw wala kay relasyon karon or single ka tapos murag uhaw kay ka nga din ganahan kag makarelasyon sa ubang tao, akong ikasulti nga din unaha sa unsa ka tinuod ang gugma nimo sa Dios before ka mo enter og unsa man ang gugma ngadto sa uban. Ug mao na nga din una ang tinuod nga gugma is gugma nga gikan sa Dios. Panduha, ang tinuod nga gugma is makita sa binuhatan. If mayintag nahigugma ta sa atong isikataw, buhata nga din nahigugma ka sa imong isikataw. Ayaw pagdumot, kung nagdumot man ka, pasaylua sila. If naglagot man ka, ikalma imong kaugalingon, pasaylua sila. Mao ni siya ang atong buhaton, makita sa binuhatan. If mayintag nahigugma ta sa Ginoo, makita pod sa binuhatan. So ang matuod nga gugma gikan sa Dios ug makita sa binuhatan. Makaya ba ni siya? Yes, pinaagi sa tabang sa Ginoo. Karong panahon na, paghahinag oras, muduol kas Ginoo, pangayog tabang sa Ginoo. O karon atong tapusan ng mensahe, o ang Dios magapanlangin kanatong tanan magampo ta. Ginoong Dios nini nga takna salamat o Dios sa imong mensahe nga nagpahinumdum sa matagusa. Nga din ikaw ang Dios nga dunay nindot nga plano sa matagusa, ikaw ang Dios nga diin naghatag og solusyon ni bisan sa pinakadako nga problema sa tao mao ang sala. And then salamat o Dios nga diin ang imuhang gugma gipakita nga di namatay ka nga to ibabaw sa cross sa pasayloan sa among mga kasalanan. O Dios salamat Ginoo nga din ikaw naghatag og kasiguraduhan si bisan kinsa nga modawat nimo nga diin ikaw maghatag og tinuod nga kaluwasan og kinabuhing walay katapusan sa matagusa. O Dios salamat niini nga dako nga gasa ug grasya nga imong gihatag sa matagusa. Apan Lord nagaampo ako Ginoo sa akong mga kaigsuonan karon nga din tan-aw nila sa una Ginoo is naa sila relasyon sa imuha pero karon bugnaw na kay sila sa ilang pagpangalagad Lord. Tuguti Ginoo ang imong pabor Ginoo nga diin maabot sa ilang kinabuhi. Hikapa Ginoo ang ilang nga bugnaw nga kasing-kasing nga diin mobalik Ginoo ang ilang kainiton sa pagpangalagad. Nga diin makahinuklog sila, magampo sila balik Ginoo makikistorya sa imuha nga Lord ganahan na sila mobalik sa imuha. Inibisan Ginoo sa mga namati karon nga diin dili sila sure nga naa sila relasyon sa imuha. Lord, ipaabot Ginoo sa ilang kinabuhi Ginoo nga diin nagkinahanglan sila tabang, nagkinahanglan sila Dios sa ilang kinabuhi. Ipaabot sa ilang kinabuhi Ginoo nga diin maghinulsol sila sa ilang mga kasaypanan, sa ilang mga nabuhat nga sayop, sa mga sala, ug ilang dawaton Ginoo ang nindot nimo nga saad sa ilang kinabuhi. Ug ilang dawaton Ginoo ikaw nga Dios nga Ginuog manuluwas sa ilang kinabuhi. O Dios salamat Ginoo sa imong mensahe ug bisan pa sa matagusa, tuguti Ginoo nga diin among makatunan ang pag-aplikar sa matuod nga gugma nga gikan kanimo o Dios ni bisan gugma nga makita pod sa mga tawo ang tinuod nga paghigugma. O Dios dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.